ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mopagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalik. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Inipon ng Diyos ang kanyang sangkatauhan, pinili ang kanyang mga alagad at ginawang tagapangisda ng kanyang sanlibutan. Inihagis ng Panginoon ang kanyang lambat, hindi lamang sa iisang direksyon ng karagatan.
Ibinadha ni Propeta Isaias sa kanyang panulat na iipunin ng Diyos ang kanyang mga tao mula sa 4 na direksyon ng mundo. Idudugtong ng Diyos ang kanyang mga alagad mula sa iba't ibang panig ng mundo. Inihabilin niya sa kanyang nalalabing tapat na mga alagad ang pagpapalaganap ng kanyang liwanag sa balat ng daigdig. Muli, si Propeta Isaiah ay nagwika, "At ang mga bansa ay paroroon sa iyong liwanag, at ang mga hari sa ningning ng iyong sikat." Itinipon ng Diyos ang kanyang sangkatauhan sa iisang layunin. Mga taong binigkis ng pananampalataya na kinuha mula sa nagkakaibang bansa, wika at lahi, at binigyan ng pinakadakilang katungkulan, ang pagpapalaganap ng pag-ibig ng Diyos at ang daan tungo sa kaligtasan. Bilang mga Pilipino na katutubong naninirahan at naninilbihan sa lupang aming pinagdarasal, kami ay sumasaludo sa mga taong nag-aaral ng aming lingwahe at niyakap ang aming kultura para lamang ang liwanag ni Jesus ay mapalaganap. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Naway kislap ng umagang ng Diyos ang ganda dito ay ngayong umagang ito. At ang masiglang pagdaloy ng ating pananampalataya ay manatiling ating gabay sa paglingkod ng tapat sa ating Panginoon. Handog namin dito sa Panimbaya sa Kabuntagon World ang espesyal na alay sa lahat ng naging bahagi ng pag-usubong ng pananampalataya para sa Panginoon. Isa na namang makabuluhang episode ang aming ialay sa inyo at dito wala kaming sawang magpapaalala na sa Diyos tayong lahat ay masaya. Totoo yan at walang duda dito lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! Yes. Ang hirap! Ang hirap talaga. Magandang araw po sa ating maganda. lahat. And happy Yes. Sabbath sa lahat po. Yes. So ang hirap-hirap pag magtagalog tayo. Yes, sa lahat po ng ating manonood no na special dyan sa Luzon, magandang araw po sa inyong Yes. lahat at happy Sabbath. Yes, at gusto kong batiin ang lahat ng ating viewers. Maayad ha masulom inyo alan mga sulod daw malipayon ha paghimlay taina ha aldaw ha Sabado inyo alan-alan. Yes. Mga kapaglaom, ang pasabot ato, Ano po? maayong buntag og malipayong pagpahulay sa adlaw Sabado, and that is higaunon nga language. Ang Yes. galing. O, Yeah, diba? O sa atong mga kaibigang subanen, no? Piyay sa salamon ng good morning sa ila. Wow, Mga wow. very rich kayo atong episode this morning makapaglaom kay we are celebrating no sa nagkadaiyang klase-klase o nagkadaiyang grupo diri sa Pilipinas o sa kalibutan. Mga tribo. Yes, o we are blessed nga aduna tay ani no nga celebration tungod kay atong makita nga sign of our unity. Yes. And deserve ang atong culture. But Yes, sakto jud ka na, kuya. nagpatigbabaw gyud ang gugma sa ato ang matag-usa. Yes, tinood na Yes. siya because the month of Exactly. October we are celebrating the Indigenous People Month. Yes, or Yes. atong And IT. UN po, diba? Oo, So, sa United tibok Nations kalibutan, Day diba? on October 27. Yes. And you know, isang tulo nagkalailahi ita og mga kultura, mga relihiyon. One of the best things that makes the world as one is music. And no matter what our language is, how someone looks like and why someone gets into church, or who made those lyrics that we are seeing right now, music goes beyond the sounds and the borders that everyone creates. No, it penetrates our hearts and it makes us one. So aron maghatag ka nato og music nga makapa-unite sa atong tanan, aniya ang grupo sa Reflector Vocal Band diri lang sa Harana sa Kabuntagon. Uyang ako pareho sa gamay nga bata. Uyang kag hindi masaligan. Tugtog nga siya makita ko.
Sangin baton ko na si Jesus. Ginbag ko niya ang kinabuhi ko. Daw bulag ako nga nagalakad, naghandom nga makita ko siya. Tugtog nga siya, nakita ko ang aton Ginoong Jesus. Nabago ang tanan sanggin baton ko na si Jesus. Ginbag ko niya ang kinabuhi ko. Ginbag ko niya ang kinabuhi ko. Daghang salamat no sa ato ang mga singer gikan to sa Jensen. Reflector Vocal Band. Yes. Vocal Mga kwanta band. sila mga Ilonggo Ilonggo. nga version nga ilang Ilonggo nga giawit. version. Mo na nga lahi-lahi kitag lingwahe. Oh, unsa man Yes. imong And na yung kuwan mga na? viewers actually sa Panimbaya nga bisag di sila kasabot sa Bisaya. Pero tungod kay naminaw sila sa music, grabe nilang ka-appreciate and Atong mga nindot kaigsunan kayo sa effect Manila, daw diba? sila. Yes. Dili daw sila kasabot sa atong language pero ganahan sila sa music. Sa music. Oo. Mo ni nga Ma-feel nag-practice nila na taog ang song. Tagalog. So practice na Yes, Tagalog. no? Paminsan-minsan mag-Tagalog naman din Paminsan-minsan tayo. Para maintindihan, Yes. intindihan din tayo sa ating, Yes. ng ating mga Exactly. kaibigan. Actually, dili lang din sa Philippines, but outside the Philippines, daghan Yes. po kay mga countries, di ba nga, lahi ilang language. Language. Ato ay English, Bisaya, pero naagihapon sila nagtanaw. Paano Amazing. sila? O kung may mo, nagdaw ko no tayo murag Subtitle. Subtitle. diba? Pero Sila. still, I know, Panikamutan na to, magsinabot hopefully yapon na pohon. tanan. Oh, hopefully Yes. pohon, maputang na siya. Sa laing bahin Yes. mga kapaglaom, ang pinakaunang nahisgutan sa kalibutan, gikinahanglan nato ang tanan bisan man ang corner niini sa kalibutan mao ang health and diet. Mao gini ang importante no. Apan ang maayo sa atong maayong panglawas bisan pa asa man ni mapadpad ato gid ni siya nga gikinahanglan nga atong ampingan. So aniya si Doc Laila alang sa Health Beats. Yogurt is a popular dairy product that is made by the bacterial fermentation of milk. Yogurt contains mostly of the nutrient your body needs. It is high in protein, B vitamins, calcium, and other minerals. And because of the wide variety of nutrients present in yogurt, studies have shown that eating yogurt regularly benefits several aspects of health. Yogurt benefits the digestive system by reducing the symptoms of common gastrointestinal disorders such as bloating, diarrhea, and constipation. This is due to the presence of bifidus bacteria and lactobacillus. Yogurt benefits the immune system by preventing illnesses such as common colds and flu. It benefits the bones by preventing osteoporosis. Yogurt benefits the heart health by increasing the high-density lipoprotein or the good cholesterol and reducing blood pressure. It benefits weight management by regulating appetite
and improves overall diet. Reminder, choose plain, unsweetened yogurts. They are best for your health. Let us watch Christine as she will teach us how to make yogurt. Hi everyone! I'm excited kay nga naman maghimo ta og homemade yogurt, diba? So here with me is Miss Christine ug tudloan ta niya unsa akong pag-prepare sa very simple homemade yogurt. So, ani dali ra gyud kay ni siya buhaton. So, tulo lang gyud kay ingredients. Ang kaning whole milk, dayon ang cultured yogurt. So, ang buhaton nato first, atoa lang ni siyang ipabukal. Ang ato ang whole milk. So, atoa siyang pabukalan. Then after nga magkuha na siya, bubbles na ang taas, atoa dayon siyang butangan og cultured yogurt. Ibutang na to siya sa container, magkuha dayon ta if nagbukal na ang ato ang whole milk. Kuha ta atong ibutang diri. Para mauna i-mix. Alright. Kamay na atong kaon, tapos i-mix na to siya. Okay, and after that, na nabukal na siya, nag-prepared mi og mango. So, ang imong ibutang nga flavor is mango. Wow, lamian na. Uy. So, i-transfer na to siya sa container nga naay cover. So, ibutang na to atong mango. So, be sure nga ang inyong mangga kanang hinog, no? Para tamis siya ba? Okay? So, i-mix na to siya. And then, after, pabugnawon sa nato siya, ma'am. Before na to siya i-cover. So, kung nabugnaw na siya, i-cover din na to siya. As in nga close. Fit yun, ha? Fit. Kuhan yun. Pagkahuman dayon, atoa siyang iputos og towel or blanket. Or anything ma-close, para ma-close yun siya. Dayon, after din, ma'am, ato ni siyang i-store. No, room temperature. Room temperature. Okay, so overnight, no? Pwede overnight. And after, if ma-achieve na nimong 10 to 12, kuha na din siya, dayon. Pwede na siya makaon din, or else, ibutang na siya sa refrigerator para lamig. Atong tilawan. No? Go. Sarap yun siya. Lamig na siya. Lamig yun siya. This is Miss Laila reminding you, delight in the Lord and He will give you the desires of your heart. Be healthy. It is a wise choice. Uyang ako pareho sa gamay nga bata. Uyang kag hindi masaligan. Tugtog nga siya makita ko. Nabago ang tanan, ang
mga kapaglaom, nakaisa po kami sa pagdumdum, no, sa pagkahiusa sa mga nagkalailaing nasod aron sa pagbaton og kalinaw. Yes, tinod na siya no, tungod kay karon po nga bulan sa October ato na celebrate ang Indigenous Peoples Month. No, kani mga Indigenous people, these are our brothers and sisters nga they have this culture. Most likely they believe they live in the hinterlands, no, and ilang gi-keep nga mga culture hantud karon naka-preserve ang ilang culture. I think ang mga ating kaning mga IP na ay mga lumad, na ay mga Kristiyano pod, na po yung mga Muslim. Sago-sago na siya. Mga tribes and races ang ipang-mention kaganina. And at the same time, sa October po, ato pong gina-celebrate ang United Nations Day, di ba? Even though lahat ang mga nations still natin gitawag nga UN or United Nations. Nagkahiusa taana, di ba? O ato pong ikalipay tungod kay bisan to nagkalaylahay ta, nagkahiusa gyapon ta sa tumong og tuyo aron sa paghatag og inspirasyon sa matag usa. Yes, in line with that, Fitz, no, gikan sa nagkalaing-laing state sa Amerika, nakigpanimbaya kanato karon ang usa sa miyembro sa King's Herald. Wow. And naa siya'y mensahe para kanato karong Kabuntagon. Let's watch this. Herald, an official messenger bringing the news. Till the storm passes over, till the thunder sounds no more. The messenger of Jesus, the King, through music, the King's Heralds. For 90 years, their songs have become an antidote to the weary souls, to the tired spirits. The notes and the lyrics of the song they sang can somehow soften the edges of the wounded hearts. King's Heralds offers music that acknowledges the power of God amidst every adversity in our journey. Young and old, their voices echo through the years. Today, let us meet Jeff, the King's Herald's singing bass, only here on Panimbaya sa Kabuntagon World. They started as 4 college students in Keene, Texas in 1927. They were all nursing students, and they wanted to do something for the Lord. I was thinking it's theologians. It's not. No, they're nursing. Yeah, the Crane brothers and Ray Turner. And Ray, I believe, was either theology or music, and the other 3 were nursing majors, and they went on to become physicians. And they just wanted to do something for the Lord, so they pooled their money, bought them a pitch pipe, and started singing down in that area. Developed quite a little following for about 10 years. And then after that, it's a series of concerts. Well, then after that, a young preacher that was starting a radio program by the name of HMS Richards heard them and asked if they would be willing to work with him on the radio. And that's where they worked for the next 50 years. Throughout their journey, God let them experience a lot of unforgettable demonstration of God's power and strength. I mean, we could be here all afternoon. There's several. I remember one instance. We were in Minnesota, and they were having tornadoes out in Minnesota that night, and we had to travel late at night. We were on this country road, and we had a flat tire out in the middle of nowhere, and there are tornadoes in the area. So there we are out there. I mean, this is so far out in the country that they don't have street lights or anything. So we're out there with our flashlights and we're changing the tire. And it took us about a half hour to get the tire changed. We went on our way. Come to find out, about 30 minutes before we got there, while we were changing the tire, the tornado had come right through where we were going to be. Had we not had the flat tire, we would have gotten to that point about the same time the tornado did. So God used the flat tire to keep us out of harm's way. Wow. Yeah. His intervention. Wow. Yeah. Yeah. For 91 years, the group has always been positive about facing the challenges and trials as they were serving God and at the same time keeping their individual lives privately. I normally tell people it's separate hotel rooms every night. You know, you have a chance to kind of be away from each other for a little bit, and it makes you space, and it makes you that much more happy to see everyone in the morning. But, you know, I believe that
down through the years, God has called different ones and put a desire in each one of the members' hearts that has served in this capacity to want to reach the world for Jesus. And that's what we're supposed to do. You know, Christ told his disciples, he said, when he was being taken back to his Father in heaven, he said, when you get the gospel of the kingdom preached to all the world, then I'll come back and take you home. Now, what did he say? He said, when you get the gospel of the kingdom preached. So that tells me two things. That tells me that that was their mandate then, that is our mandate today. But that also tells me that if you kind of look at that text a little bit and you meditate on that text, that heaven has given us more control than we like to think and how long we're here, because it's up to us to get the job done. And as for Jeff, we do not have to allow people to discourage us in our passion to serve in our chosen field. Don't let people discourage you. Why? Are there people inside the church are discouraging? Oh, sure. There's people everywhere that will discourage you from whatever your dream is. It does not matter what your dream is. If you tell somebody about it, someone will discourage you. So just do not be discouraged. If you focus, keep your eyes on the Lord, and if you're convinced that he's called you to do it, then pursue it with a passion, with everything you've got, and God will sustain you, he will see you through, and he will provide a way. And to all the viewers on this story, this is what he wants us to ponder upon. I would just say, stay faithful. Jesus is coming very soon. Let's get the job done so we can go home. And when we experience storms in our lives, King's Heralds will always be ready to sing this song for you and me. Till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky, hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand, keep me safe till the storm passes by, and it will. Salamat, Charm. Wow. Ang passion sa pagkanta, diligid dalim, no? Yes. Daghan sila pagsulay ng giagian, diba? Moto ang King's Herald. I'm a fan of King's Herald. Messenger of good news. And ganun ko siyang gingo, no? Let's keep the job done so that we can go home. Pero sa ilang nga church dito, naapoy mo discriminate dahil gapon sa ilaha. Dili, pareha gapon sa Pinas. Ingon man siya nga, it's everywhere. Yeah. Inside the church, outside the church. But dili na to ang let's not discouragement hinder us from getting that goal or dreams of in our lives. Yes. And ganahan ko sa interview kay grabe siya makatanaw sa imong Charm. Bitato siya kada grabe siya mututok siya niya. Yung tingog, diba? Ni action og nosebleed ko. Trapo-trapo. Then actually kanina kanta nga Dry Bones, sino the original Dry Bones, then Incorporation. Nice ka na nga mga. Wala na nato na apta na fits, pero kailangan kailang grupo 91 years na, so dugay-dugay na jud. Si Kuya Wing siguro una nakaabot ana sa si Boss Gerald. Sa mga viewers, basta na sila ganahan nga mga kanta sa King's Herald, you can type your comments no, sa tuwang comment section. Mga favorite songs nyo sa King's Herald. Wow, pag kanindot yun nga, doon na tayo passion sa pagkanta mga kapaglaom. Labi na sa King's Herald. So mga kapaglaom, sa laing bahin, gikan sa United States of America, muadto na punta sa Lithuania, diin ang sakop sa European Union. Here is Delfred Undi alang sa paghatag sa detalye sa ilahang Pathfinder Campuri. Ato kinintanahon mga kapaglaom. Lithuania, one of the beautiful countries of the Baltic region. So Del and I and our beautiful daughter Zion Amber drove all the way from Estonia, Latvia, and then Lithuania, literally passing these three amazing Baltic countries. The scenery was breathtaking. We went to Lithuania to attend their Pathfinder camp because Del had the privilege to be invited as their speaker. We really enjoyed our time there with the Lithuanian Pathfinders, together with their leaders and youth organizers who came all the way from Latvia. It's one of our most cherished moments we've taken part of in our missionary journeys, I would say. They are so friendly and welcoming. They really made us feel at home. There were a lot of events and activities during the week-long camp
that the pathfinders enjoyed and learned something from when they get back to their homes. The campsite itself was nothing short of amazing. Our tents were surrounded by different kinds of fruits like pears, plums, apples, berries, strawberries, and many more. We met a lot of kids who's never been to such event, and they said that they really enjoyed it and was blessed, and that they would love to come again next year. It was a success. Hello there. We are still here in Lithuania. We've just finished our Pathfinder camp, and we are very privileged to be invited to speak for the whole week. Now we're about to go home. So from here, we'll drive through Latvia. Thank you very much for watching, and I'll see you again next time. Bye-bye. Bye. Mayo aga mga kapaglaom, maniyan usab kita sa Bible Beats dinidapit sa General Santos City, Jensan, tuna capital of the Philippines. Ako makauban karon. Ako ko sa Panimbaya sa Kabuntagon, Miss Yup Okishima. Yes, Kuya Awing, no? So, karon no, magsuroy-suroy ta og mangutana ta sa mga katawhan. Dini sa Jensan. Diba? Nata sa Jensan, nami sa Jensan mga kapaglaom. Og among pangutano ng mga katawhan diri, yes, kung unsa ang paborito nila nga story sa Biblia og ngano. Wow, nindot na nga pangutana. Yes, Kuya Awing. Nasayod ko nga ang taga Jensan makatubag yun na. So, ready na ka? Ready na! Unsa So, man? go, tara. Tara, asa man ta? Okay, so nami pangutana sa inyo, ma'am. Sir, unsa man ang inyong paborito nga story sa Biblia og ngano? David og Goliath. So nganong ganahan man ka sa story ni David og ni Goliath, ma'am? Siyempre, sa kadako ba ni Goliath, nabilib tanan nga dako siya, pero sa katapusan na pildi siya ni sakto. Sakto, si sir. Sodom and Gomorrah. Oh. Wow. Sa reason, sir? Tungod sa mga kagawian sa mga tao. Yes, oo. Nasunog ang Sodom, oo. Nami hatag sa inyo, sir. Og ma'am. Okay, Hope Channel. Thank you. Thank you. Sige, unsa nga story sa Bible ang inyong paborito og ngano? Naba mo Kasi una mo tubag. Okay, itong katong gilansang sa krusikuan. Si Jesus. Ngano man? Kay gisakripisyo dyan niyang kinabuhi para sa atong tanan para maluwas tang tanan. Wow! Next! Okay, isa pa. Isa pa. Ay, gusto. Wait lang. Wala. So, kamo wala. Nakarin. Nakay Paklans. Yay! Thank you. Unsa nga story sa Bible ang inyong pinakaganahan og ngano? Sige na. Sige. Jehovah. Unsa may story ni Jehovah? Ikaw gang. Tong di tong kay Noah gud. Kang Noah ngano man ngamutim ko na. Kay sa kadagdagang tao din si Noah gud ang gipili ni God para mag-save sa nang ragimong prophet gud para ma-save ang naa sa palibot. Yes, no, ang mga tao no, masangyawan sila. Oo. Unsa nga story sa Bible ang imong pinakaganahan og ngano? Katong gisugod sa atong Ginoo nga ikalat ang mayong balita. Mayong balita. Unsa man to nga mayong balita? Nga ang tanang tao nga dili na magkasakit, dili na mamatay og nanay kinabuhi nga. So natubag man nimo, nami hatag sa imo ha. So thank you. Yes, nami gamay nga pahalipay. Una ay toothbrush. Hope Channel. Thank you. Magtutbrush ka. Unsa nga story sa Bible imong pinakaganahan og ngano? About sa sharing of Bibles, about paano ginawa ni God ang earth. Yes, tsaka sa nature, sa mga hayop. Bakit? Yan ang gusto ko, yun ang pinakagusto ko sa lahat na yung maraming nagapunta sa bahay, mag-sharing Bibles. Okay. Thank you. So thank you. Unsay story sa Bible nga pinakaganahan kay ninyo? Ug ngano? Story ni Jesus, since yung pagkabata niya anto nagtako siya nag-teach siya in the age of 12 years old, then nanto nagkandagan na siya sugo. Kumbaga ng 12 apostles niya na spread ang word ni God. Okay, ikaw. Para sa atong salvation ni God, tong nagpakamata siya para sa atong tanan. Kay tong sa atong salagod, mo nang nagsacrifice siya sa ato kay para kita maluwas. So dapat ato siya karang kilalanon jud pag tagara to pahalaga so mo.
Wow, thank you. Okay. Thank you. Unsa nga story sa Bible ang pinakaganahan ninyo og ngano? Ikaw. Sa Bible. Unsa man ang John 3:16? Siya naman good eh. Sige. Ikaw. Ano lang, parang Psalms 117 verse 2. Sige. The Lord love us very much and His truth is everlasting life. Basking unsa ta nga tao nga makasasala, karang may ano gyapon ang Ginoo nga tagaan tag chance nga magbago og pasayloon kaniya og dawaton kaniya ban. Yes. Wow. Ganahan kay kunimo si Imong tubag. Gusto kag Bible kay tagaan ti kag Bible. Tagaan ti kag Bible. Tagaan ti kag Bible kay ganahan ka. Okay, Bible. Thank you kayo Okay. Ato nakita yup no ang mga kapaglam din sa Jensan. Yes, oo. Naay nakatubag, very good. Yes, nagyud Check, nakatubag. nakatubag. Nagyud poy, apiki gamay pero sige lang. Sige lang. Kinahanglan gyud nga magtuon sa balaan ka. Kinahanglan gyud Kuya Awing. So daghang kay salamat sa imong pagkuyog nako ron din sa Jensan. Salamat pud kaayo, di ba? Pasalamatan namo ang Duroy family and the flock. And Suralta family sa inyo mga giveaways nga gihatag dinhi sa Bible Beats. Thank you kayo. Thank you so much. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuoran kini si Yup Mirori Okishima. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Number 12 had a great significance in the Bible. The tabernacle bread consisted of 12 loaves. The high priest had 12 gems inlaid in his pectoral. Offerings were brought on 12 oxen. Solomon had 12 officials who were responsible for supplying the royal household, and so on. This number is also the number of the 12 tribes of Israel: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Zebulun, Issachar, Dan, Gad, Asher, Naphtali, Joseph, and Benjamin. But who are they, and what do they represent? For the Bible said, "For there is one body, and one Spirit, one Lord, one faith, one baptism, and one God." Are these 12 disciples symbolize separation, division, or unity in faith? Find unity amidst diversity, in hope of a dozen multitude, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? Ang atong naso, the Philippines has diverse cultures, faiths, and beliefs. But despite in that, we claim to be one and the same. And in this month, we celebrate indigenous peoples. Atong tigo-tigoon, ang gingon pa sa atong introduction nga video, ang kaning 12 tribes nga gi-mention sa Bible. And with us this morning is no less than the district pastor of the Rainbow Association, Pastor Sammy Pagunsan. Good morning, Pastor. Yeah, good morning once again. Nindot niya itong discussion ron? Yeah, nalipay kong makabalik na sabdinhi sa atong programa. Mayong buntag o adlaw nga igpapahulay sa tanan nga nagasunod sa atong programa. Yes, no? So pagasugda nato, Pastor, nga giingon na mag-identify ka ganina, what are these 12 tribes or who are these 12 tribes? Okay, ang 12 tribes of Israel, gitawag sila nga 12 tribes of Israel kay mga anak kini sila ni Jacob. Si Jacob sa iyang pagbalik sa ilang yuta, human siya nga kalagyo tungod sa ilang conflict ni Esau, kay gideceive niya si Esau being the firstborn. Okay? So nikalagyo siya. After many years, naghatag siya og mga kabataan, no? To make it short, nasa Genesis, nasa Exodus, Chronicles, we have the 12 tribes, no? Mga anak kini sila ni Jacob, og si Jacob nahimong Israel dito sa suba sa Habok, sa diin resolve siya sa usa ka binuhat nga nahimo nga according to the record in Genesis, usa ka Ginoo, and then giilisan ang iyang pangalan nga Israel. Kay nahimo siya nga mandadaog. So Jacob became Israel because he was an overcomer. Okay? So mao na siya, nahimo na siyang Israel. So si Israel 12 kabuok ang iyang kabataan out of 4 women, no? Sa iyang wives, ang iyang no? mga legit nga mga asawa, legitimate, si Leah ang una, dayon si Rachel, dayon na ang ilang mga helper or
or mga maidens nila no nga panawag dito no. So upatanan si Selfa man to og si naapay usa no. So 12 ka buok So no. pastor, ang kaning 12 mo na ni sila ang nagrepresent sa 12 tribes of Israel. Sa 12 tribes of Israel, you will notice nga si Joseph sa kinamanguran sa pinangga niyang asawa nga si Raquel, wala diha no. Kaya namatay naman si Joseph when they went out of the land of Egypt. So ang anak ni Jose nga si Manasang uban nga pagtawag nila og si Ephraim gi-incorporate dito no. But later on you will notice nga ang 10 tribes of Israel na divide into 2. Okay, we have the northern kingdom and the southern kingdom. Ang northern kingdom mao na siyang gitawag nga 10 tribes. By the way, dali lang nimo ni siya ma-connect kay ang kingdom of Judah, which is the southern kingdom, duwara siya ka tribo. Sa kang Judah lang og sa kang Benjamin, no? So si Judah og si Benjamin nag-usa sila og diha makuha na tong lineage ni Jesus Christ later on. So kani pastor kining 12 tribes, doon na ba'y simbolos pa nagbulag ani? Kung imo tan-awon, of course, we can trace it back to heaven, no? There was war in heaven, Revelation chapter 12. Dayon ang pag-anhi dinhi ni Lucifer and the evil angels, no? Niya maoning nakapadivide sa tao sa diha nga let's go back to the creation. Okay. Tintal sa yawa si Adan og si Iba. Pagkatintal nila, diha nag-start ang division sa Ginoo og sa tao. There was already a division kay na-cut off ang relationship. Okay. Pero wala siya nagpasabot pastor nga kaning 12 tribes nag-represent kasi the Bible records nga katong 12 ka mga anak ni Jacob have different ways of life now when they grew up. So lahi-lahi na isa ka kang Keror, na isa ka, di ba? Lahi-lahi silang personality. Yes, of course, so they represent a nation or they represent a tribe kumbaga. So does that wala siya nagpasabot nga dito nagikan sa ilaha as you recorded it. Okay. Kung ato i-trace, diri ra ta ma-start sa Genesis chapter 10. Kay diha nagsugod ang ginatawag nga table of nations. Okay? So, mag-trace ta humana sa lunop, 8 ka tawo ang nabilin. Okay? Ang anak ni Noe, si Shem, si Ham, o si Japhet. Kita dinhi sa Asia, sa pagbahin-bahin nila, kay kung tan-awon ninyo ang Genesis chapter 10, ang anak ni Shem, na siya anak 5 ka buok, kung usa ni anak si Arphaxad sa iyang anak, later on nanganak siya sa kang Eber, diya nagumikan ang word nga Hebrew nga si Abraham later on gitawag nga Hebrew. Okay? No? So of course gikan sa kang Abraham dinhi pod si Abraham nanganak si Abraham sa kang Isaac. Si Isaac nanganak sa kang Jacob. Si Jacob maoning nahimong Israel. Okay? So ang Israel 12 siya ka tribo, no? Pero kaning 12 ka tribo ang napulo gisilutan sa mga Assyrians and they are now a puzzle to biblical scholars and many are tracing them kung asa na ni ang 10 tribes of Israel, the lost 10 tribes of Israel. While ang duwa, sayon lang kaayo kay naaraman sila dito, no? Nabilin, pero ang 10 tribes of Israel ni adini. Now karon, sa mga indigenous people, you will find out nga kita sa kabahin sa anak ni Shem, si Shem later on naa si duha ka anak, si Peleg ug si Hoktan. Si Peleg mao ni ang sakuan gyud sa Israel, no? Si Hoktan ni anhi diri sa east sa sidlakan. Og si Hoktan doon na siya 13 ka buok anak. Ang popular ni ining tulo niya ka anak, okay? Sundan ninyo ha, si Ophir, si Sheba ug si Havilah. They are very popular and we found out in our current research that these places are now in our place here in the Philippines, no? I see. Very interesting. Dayon tungod kay sa panahon ni Noe, ang covenant sa Ginoo katong rainbow, nagpadayon to siya nga dili na laglagon sa Ginoo ang kalibutan, nagpasalamat sila sa Ginoo, nagsacrifice sila. Kining sacrifices pod gikan pa ni sa kang Adan sa ilang mga lolo kaniadto, and it has been symbolizing sa coming deliverer, sa coming redeemer. Pastor, of course, kanang
katong naistoryahan nato ba, kung i-trace nato, isa ra gyud sila og kagiginikanan. Oh, Pastor of ba? course. Yeah, oh. So despite nga kanang nag-ano sila, separate na sila, would it mean also nga kanang 12 tribes also means sa ato ang Christian faith bitaw, Pastor, unity. Kanang bitong unity in diversity nga even if lahi-lahi na ka og kanang imong suba nation, lahi na ka nga tribo, yet isa ra man ta kagikanan, does it also symbolizes unity? Depende sa perspective sa imong pagtanaw, no? So it can be a unity tungod kay usara man ka ginikanan. But it is so diverse nga ang unity diha sa prinsipyo na lang sa atong pagtuo sa Ginoo. Diha nimo makuha ang unity. But when it comes to unity as one nga mag-usag yun you have the same cultures and dili siya. Kay ang culture na nganong na-divide later on kay sa Table of Nations, usara man kalingway kaniadto, no? And it was believed that it was a Hebrew language, no? Later on, pag scatter nila dito sa Tower of Babel kay Ginoo iya manglibog ang tao. So every tribe now, every nations now have their own languages or dialects, no? Dinhi sa tuwa sa pagkadaga, no? But it is very interesting to note, ako din i-note sa ato nga program that because of the Hebrew lineage, ang Philippines, kita dinhi, Visayas, Mindanao, and Luzon, we have some in one way or another, some Hebrew words nga matrace na to balik dito sa panahon nila ni Eber. So Pastor, ingon nga Kristohanon, unsa man ang makuha natong lesson ining 12 ka mga tribes? Well, ang 12 tribes of Israel, ang lesson nga makuha na to mao ni gitagaan sa Ginoo unta ang 12 tribes of Israel nga sila'y mo padayon bitaw sa kahayag nga gihatag sa Ginoo sa ila. Mahimuot sa sila nga ahensya sa kaluwasan. But these people nga sila unta ang agency nga agents pod, sila na hinoon ang nag-backslide. So makuha na to ang lesson nga kita as agents now of hope to the people of the salvation that God offers, we should stick and we should endure to the faith. Israel failed. Failed to do that. That is why they were punished before. They were punished, and now the mission has transferred to the Gentiles. Later on. Na siya. By the way, mag-ingon kag Gentile, dili siya Hebrew, dili siya Israel. Mao na ang pag-connect nimo sa Bible, mag-ingon gani tag Gentile, meaning to say you are not a Jew. Okay, but that doesn't discredit them to be considered as the son of God, diba? The children of God. Now we are all children of God, but this world has been captive by Satan, so that there are two kinds of people now in this earth. I see. Okay. Daghang kay salamat, Pastor, no, sa imuhang enlightenment. So they may have be divided because of the different cultures and faiths that they have practiced and the ways of life that they have. But they are considered still as one and the same, di ba? Idugag ba nga makakuha sa ato ano? Kita din sa Philippines, of course ang ato ngalan 16th century ra. Okay? But I still believe nga ang ato pangalan din is still Ophirians, no? Sa Bible, sa biblical Ophir, anak ni Octan, no, nga apo ni Noe. Kita din naatay mga practices nga ang ato nga mga tribal people, mga tao ginatawag sa uban nga indigenous people, naga-practice nga gikuha kana nila sa pag-practice ni Noe, nila ni Hoktan. So it can be traced back to that. Usa ni ana nga practice kining ginatawag natong halad-halad, burnt offerings. That burnt offerings comes from our great-great-grandparents. Yes, that's in the Bible even. Yeah, in the Bible. That's recorded. Another practice kaning circumcision. Okay. Diri ra ka sa Philippines makakita nga ang practice sa circumcision is there. Why? It is gotten from our forefather si Abraham. So that speaks a lot, di ba? Nga isa ra gyud ito gigikanan. Pastor, daghang kay salamat dayong ka back. But you have greetings sa imong mga kapamilya o kadistrito. Mayong buntag diya sa tanan ng mga kaigsunan, but I would like to say good morning to my family, of course, sa kang ate diya sa Lao, no? Ate, and the rest of your companions there sa Bilingual International School. Happy Sabbath to all of you. And of course to my family back here in Cagayan de Oro City. And also, I would like to say sa kang Bibi diya sa New York. B, I'm planning to go next month
perhaps Yes. magpasugat ko nimo diha sa airport, no? O sa kang Jo sab, no? Sa family nila diha sa Virginia. Okay. Because I'm planning to have my research, I will go to the General Conference and perhaps I can request yung in town. In town ko ninyo dito, no? So, sugat-sugat. Oo. daghang salamat sa inyo diha. So, see you perhaps next month, God willing. And God bless. Happy Sabbath to everyone. Wow, it's gonna be a white Christmas for Pastor. Diba? Because you're gonna be seeing the snow. More ginanagin siya, Pastor. No, sa itong mga kapaglaong balik sa itong gisgutan, no? We may differ in ways. We may differ in thoughts. But let's remember that as children of God, we are one and the same. May we continue to keep up the faith and spread the good news. Mga kapaglaon mo, balik pa ang inyong paboritong programa sa buntag sa Sabado. Nilang ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya, gikan sa Donville Adventist Church, Pulog sa Cotabato. Happy Sabbath! Hi, this is Senator J.V. Erstop. Happy viewing sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mabuhay! Ako si Mayor Babayap of Tagbilaran City, Bohol, and you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Ngayong buntag mga kapaglaong, happy Sabbath kaniyong tanan. Aniasap kita sa itong segment ang Let's Pray today. O kinihigayon atong gihin alang sa atong paghimo sa 777 prayer. O kapil na usab pagbasa sa iyong mga padalang prayer request. Kabanato sa pagampo si Pastor Sammy Pagunzan. Pastor, salamat kayo sa padayon niya pakiguban. O ganyan, Pastor, ang mga prayer request atong pagbabasahan. Una, please pray for Ma'am Lynn Villa of Elysium Church sa Iponan. Sa iyahang operation karong adlaw sa alas 7 sa buntag sa NMMC tungod kini sa iyahang breast cancer nga stage 3 na. Thank you and God bless. From Ma'am Bareda. Another one, please pray sa tanang mo take sa special civil service exam ugma sa mga empleyado sa gobyerno kay dinhi nakasalalay ang among renewal. Usa-usab sa nagpa-pray diri no si Ann Jean Otok. Unta makapasar usab sa mga exam. Please pray sa atong upcoming IEL Congress sa Mountain View College this last Sabbath of the month. And please pray also sa atong mga Bible students. And lastly, please also pray for Miss Karen Yabo nga ma-restore ang health. Kaya nasugod na siya sa iyang chemo. Doon na usab siya lymphoma. Wato sa apil sa pagampo ang iyang pamilya sila makabuton og kaligon. Okay, mga kaigsunan, we believe that God is a powerful God og ang panahon sa pagampo sa kani kapanahon nga iyang gidasig sa ato nga kung unsay atong hangyoon iya kitang paminahon. Do it by faith. Okay? So atong iampo kining atong mga kaigsunan og sa tanan ninyo nga naga-atanaw karon sa atong television. You have some problems, you join us and believe that Jesus will heal us. Let us pray. Amahan nga balaan, salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo. Kami nagatuo sa kagahom nga imong gihatag sa among pagampo nga imo kaming dunggon niining adlaw nga igpapahulay. Panalangin ni sa pinasahi si Ma'am Lynn nga na-schedule ang iyang operasyon diha sa medical center sa Northern Mindanao Medical Center niining buntag mga alas 7. Ikapa ang mga kamot o giyahi sa mga doctors o ang tanan nga in charge niini nga mga medical practitioners apil sa tambal hatagi sila sa kahanas nga imong gihatag kanila nga mahimong magmalampuson ang operasyon diha kaniya. O Diyos nga balaan, ikaw ang gamhanan o
among ginatugyan si Ma'am Lynn diha kanimo nga hinaot sama ka sa iyang adangatan karong kabuntagon, siya anaa sa imong mga o tabangi nga magmalampuson. Panalangin usab ang mga empleyado sa gobyerno nga magakuha sa civil service exam alang kanila nga daghan ang laom o Diyos nga sila mahimong legitimate civil service passers o sila mga legitimate nga mga empleyado sa gobyerno. Panalangin nga kini nga qualifications mahatag diha kanila o sila makapasar. Ilabi na gyud si Ma'am Jean nga naga-request na ini og sa tanan niyang mga kaubanan. Hatagi sila sa kaalam nga langit nun nga ilang matubag ang mga pangutana sa insakto gayon. Panalangin usab ang among igsoon nga adunay gibati sa iyang panglawas, hinaot nga tabangan nimo sila o Dios no nga maayo og sa tanan nga mga naay gihambin nga mga balatian, amo silang ginatugyan kanimo nga imong hikapon o Dios ang ilang mga singkasing o ang ilang panglawas nga mahibalik kini sa original nga estado o usab daghan ang may mga suliran sa kinabuhi. Ikaw o Diyos na sayod nga nagkalain-lain ang ilang mga kahimtang, ako silang ginatugyan kanimo. Panalangin ang uban ana ay problema sa relasyon, ang uban problema sa paninapi, ang uban problema sa trabaho, ang uban problema sa pagtungha. Daghan nga mga suliran o Dios, tanan sila among ginatugyan kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtubag kanamo. Ang tanan amo gilauman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Or o sa ato mga kapaglaom kung doon na kamoy mga suliran nga bot niyo i-appeal sa Ramano, pwede kanyo ipadala sa atong contact number nga makita sa inyong mga TV screens. Pwede usab sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. And kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Let not your heart be troubled. Ye believe in God and in me. In my Father's house are many mansions. I go to prepare a place for thee. The Lord is coming, are you ready? The Lord is coming, are you ready? Would your hearts be right if He came tonight? The Lord is coming, are you ready? Why will you wait, my brother? Promises of God all are true. Jesus bought your life on Calvary's mountain, and soon He will come again for you. The Lord is coming, are you ready? The Lord is coming, are you ready? Would your hearts be right if He came tonight? The Lord is coming, are you ready? The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program,
the network, and the Seventh-day Adventist Church. Ay mga kapaglaom, ania na pud kita sa paghatag og tambag sa isa ka suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kadalaga ug aduna ko'y kaagi nga dili daw katuuhan alang sa uban nga tagpaminaw. Ang akong trabaho mao ang pagbisita sa mga kabukiran aron sa pagtudlo sa mga kabataan. Ug sa akong pagpadayon sa pagkighugoy-hugoy sa mga tao na ako'y na friend nga membro sa IP nga community. Nasuod jud mi apan ang akong mga kaila nag-ingon nga dili lang kaayo ko magpalabi kay nana daw kuno sila'y mga lahi nga binuhatan sama sa pagpanglumay. Ayay. Tung una, amo lang ning joke-joke nga ang lumay-lumay pero sa diha nga aduna na ko'y lahi nga gibati sa maong tawo nga kung i-describe pa nako tigulang og dili gyud unta ko ganahan sa iya. Nakaingon ko nga niipikto jud ilang lumay. Sa dihang nabahin ra ang akong lokasyon, nawala na pud ang akong gibati. Ang akong pangutana, tinuod ba gyud ng lumay? Naapektuhan ba gyud kaha ko ato? Og akong buhato o unsay akong buhaton aron malikay ko sa sama nga sitwasyon, palihog tambagi ko. Salamat. Right, no? Medyo kanang crucial ang ato ang istorya karon because it's crossing our faith. Duha siya ka, context and we're talking about as Christians, kani atong letter sender we consider nga Christian siya. And then, IP. So, established man siguro siya, we talk about IPs, they have indigenous practices. Part sa ilahang kultura. Diba? Kita nga Christians, medyo lahi po taog kultura. And we're threading on that issue nga panglumay. Kay sa mga bukid, ilaha, naagyo na ilang kaistorya nga panglumay. Pero sa to Christian nga faith, lahi po taog. Pag-deal ana, pagdawat ana. Diba? Ano differences, mami? Oh, so established siya no, naagyo siya differences. Pero nagpatambag siya, kung unsa daw kuno iyahang buhaton, tinuod ba siya ang lumay? Siguro no sa context nga lumay, kung sa IP nga part, naa sila mo, ingon siguro tanong nga, naagid sila ilahang indigenous nga practices. Yes. Diba? Si Pastor Ani mag-enlighten sa taon niya. Pero Fitz, unsay imuhang mahatag nga tambag sa ato ang letter sender? Oo. Sa iyahang pagkinabuhi siguro, kayo express ba gani na concern because it is a concern. So, di na lang siguro ko mag-touch na about sa yung question yung tinubaning lumay. I would like to give that to Pastor kasi person in authority. I was just saying, tungkol kay part na si mga trabaho nga makiminggo sa mga tao, still do it. Diba? And, conscious lang siguro ta sa palibot and pag sabay na to sila, mas masabdan mo na to sila, the more na to sila makasabay. So, ang ato lang is conscious lang ida and we always keep praying to God and connected always ta sa Ginoo. Muraman po na siya. Diba? Tapos ang Ginoo may discriminate na tao ang Ginoo. So, continue to be with them. Correct. It's diba? okay. So keep the faith. But be conscious. But be conscious. Be aware of their practices. Yes. Okay. Bing. Ang ako lang is, I'm not sure kung wingon na kung ba na iya kong gilumay. Matawag guro ko gilumay ko ni mo. Kidding aside mga kapaglaom, no? Siguro I think, partially na siguro ang mga lumay. No? Kaya naman ko tagingon nga, lahi nga force pa. Lahi nga force. Correct. Tapos katanggingan ni Ma'am Angel gayon na napod sila indigenous practice. Para malikayan nimo ang mga inaning nga mga sitwasyon, no? Isalig na nimo sa Ginoo. There is a powerful source among the forces diri sa kalibutan, no? Muna ang force sa Ginoo is powerful, mighty. Tapos pray. Kay there's power in prayer. Nothing, yes. Wala. Nothing na ako ang ika-advise. Correct. Wala gyud siya kumo sa pag-ampo. Diba? UP. Now, sa ako, as to, is it true if naabagay lumay or wala, dili pod ko moingon. Oo, di mo ko moingon og dili. Actually, mas ikaw ang makatupag, ana, kay nakay-experience, ana, no? And siguro ako lang maingon is, strengthen up siguro your relationship with God, diba? And pasalamat ta nga
nalikay ka ato nga sitwasyon, no? So kana lang siguro. Diba? Oo. Brother Awing. Yes. Kanang lumay, daghang klase nga lumay. Mag-istorya mo, lumay na, ug mailad ka. Kapalit na dayon, di ba? Kapalit na dayon ka. Imo na dayon gidiga, imong gugma, kay nailad ka, naminaw kag duha ka minuto. Lumay gapon na siya. Unya ang moves. Lahi nga form nga lumay. Lahi nga mga moves. Nalumay gapon ka sa moves. Pero actually, nahulog lang yun imong loob sa lalaki. Kaya ang lalaki, pag ganahan, ganinanay mga moves diya nga himuon. Lumada moves. Wa ka kabalo nga, uy, okay to ah. Usa man nga moves? Nahulog na yung loob. Example, gigutom siya, gitagaan siya pagkaon. Wala gibutang sa pagkaon. Wala gitagaan siya pagkaon. So wala ni siya, wala ni siya katong mga unsay mga magic wala nga tong mga gibutangan. magic, mga yam wala na. Kaya gugma to siya, Kuya Wing. Gugma, pero natural na to. Kay kamo mga babae, kung tagaan mo, pagtagad sa lalaki, hulog yung loboy. Ba? Hulog. Mo ba yan? Hulog na. Muna nga, Pits, tagay ka pagtagad. Diba? So, mabuti pa maagi nga lumay ni Awing. Diba? Asa daw makapalitan ng lumay? Correct. Magpatudlo, dito ni technique. Pastor! Unsang yun ni Pastor. Biglarohon na on to, the first Pastor. place, sa ato ng mga televiewers, this is a very delicate thing, no? Yes. Sa ato ng mga missionaries o sa mga nagatudlo dito sa kabukiran, no? Let us always remember that there are only two forces in this world. The forces of good and the forces of evil. Ang good, girepresentahan ka na sa Ginoo nga ato ginatuuhan. Ang evil, girepresentahan ka na sa devil, no? You can trace it in Revelation chapter 14. And then when Jesus was here on earth, He was really telling His disciples in John 8:44, no? Or 48 to 48, nga ingon niya sa John 8 nga ang yawa bakakon. No wonder nga ang mga Kristohanon karon gina-advisean sila ni Paul, no, sa kay na-encounter man nila nga problema diha sa Ephesians chapter 6, no, nga we are actually battling against principalities, the power of the devils, no. And the devils has so many spirits here in this world. Ang lumay mga televiewers, para sa inyong information, as far as I have studied it in the field of theology, tinuod na siya. Okay? And please do not play with the devil. Okay. Kanang mga tao nga dili kaayo matakdan o dili kaayo maigo sa lumay, it is because they have strong faith in God. That is why sa kang James, ang iyang tambag diya sa James chapter 4, no, nga ikaw nang gyud nimo, no, nga naa ka gyud sa Ginoo. Resist the devil. Okay? I-resist na to siya. But if you are weak in your relationship with God, diha musulod, no? Maunang mga entrance niya, maunang window of opportunity sa devil. And I have heard, and at the same time, I know so many people nga nalumay na, no? Do not play with it. Tinuod na siya ang lumay sa devil. Okay, sa mga practices sa atong mga kaigsuunan dito sa kabukiran nga mga kaubanan lang man nato sila kay usaramanta ka lulo, no, ang atong gigikanan. These so-called practices nga nahimo ng kultura nila is always connected with worship. It is always connected with somebody there nga ilang ginatuuhan. And these are powerful forces, no? So the devil's force and power can only be beaten by the power of God. Only the power of God. So nothing beats the power of God, so you have to keep Pero the faith. dili lang basta-basta nga let's joke with this nga ayaw tuon ni ana, and then you are not prepared for it, no? Do na mi suhito nga ginatawag nga deliverance ministry, which is different kay ang lumay is connected to that, no? Pero sa deliverance ministry manggod ang yawa manggod ang naga-control ani. So let us not joke with this, because you cannot joke with Satan because he knows that his time is near. So as many as possible nga iyang madani sa impyerno, iya gyud nga danihon. So for us who believe in God, let us be strong with Him. That is why sa Ephesians chapter 6, we are told nga i-equip na to ang breastplate of faith og sa uban pa diya. You can read the text, no? Nga mo nay tambag sa tuwa. So sa atong igsoon nga kanang nangutana, no? I'm so happy nga nakaikyas ka kay when you were transferred nawala naman pod. Pero perhaps it was the power of God nga wala nimo and of your distance. And please, no, nganong makakonect ning lumay-lumay because you are there.
kana bang Yes, duol mo constantly niya. holding, Yeah. di ba, Pastor? Oo. So, concept mo itong Dito ingon ni Awing, mo, kung duol ka, so naging siya tendency nga maduol ka. So, Yes, Pastor, in other oo. words, atong i-recap, no? Sige, pangutana, kung tinuod ba ang lumay, tinuod na siya ang lumay. Tinuod, Kung unsay oo. buhaton niya para medyo malikay siya, so strengthen your faith sa Ginoo. Keep the faith and nothing beats the prayer. Yun siya mga amo ang letter sender. No, si Leah makarelate siguro kay aning ganina ba? Kay grabe magyud kanyang And Ma'am nisulod yun siya diri ba? Ma'am Angel, Grabe please gini si tell Leah. them, Oo. don't play with Yes, the joke. and never, don't, never don't, yun. don't tell them nga lumay-lumay ra na. No? Yes. Do not play Seryoso with na that. siya nga, Because This it's is a a serious very matter. serious problem Yes. and you are actually Yes. Tinuod. facing the devil here. Oo. Okay. Correct. Diba? Oo. So, siya no, sa itong letter sender, unta dalamdagan ka na mo, no? Nga sa muhang problema, o I hope nga you find peace in your heart and in your mind You tell para her, makakuan. maybe we will repent of our sins. Perhaps we have our darling sins. Go back to God. And if we confess our sins, 1 John 1:9, He is faithful and just to forgive us our Yes. sins. So that we will be empowered by Oo, God through His kana, Spirit. yun siya. Diba? So, confess your sins and always keep your faith in God. No? Sa atong letter sender, we are praying for you and we hope that you, again, like I said, find peace in your heart on this kani nga problema nimo. O karon mga kapaglaom, muadto kita sa paghatag ingon pa si direct unsa man gyud Bible trivia. Yes, Okay, ang Bible pangutana trivia. unsa atong Say Yes, hello. tawag na So, mga kapaglaom na mga kapaglaom. kapaglaom no kinsa ang amahan sa amahan. Diba? So in Yes. other Lolo. words, grandfather, pastilan ba, amahan sa amahan, kinana lang yun siya. Para malibog ang tricky atong- question. Yes. Okay? O karon mga paglaom, magpakigsayod kita kung unsa gid ang nahitabo sa ato ang simbahan sa atong mga kaigsuonan diri lang sa News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga mag-awhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpalingon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, mga balita gikan sa nagkalain-laing iglesia ang among ihatod diha kadidyo. Health Expo and Wellness gipahigayon sa Adventist Health Professional Association sa North Central Mindanao Conference. Love That Binds seminar sa Bonifacio, Misamis Occidental mipahat og mga pagtulunan alang sa pagpalambo sa pamilya. Mga estudyante sa Mindanao Mission Academy na panalanginan pinagi sa Week of Spiritual Refreshment. Kapin kulang 500 ka mga katawhan sa Zamboanga, Sibugay midawat kang Kristo. Care group sa Negros Oriental nagpanampuson sa ilang himo nga harvest celebration. Kining tanan ng mga balita atangi diri lamang sa News Plus. Health Expo and Wellness gipahigayon sa Adventist Health Professionals Association sa North Central Mindanao Conference. Aniya ang detalye. Maayong panlawas gitagaan og dakong pagtagad sa Adventist Health Professionals Association sa North Central Mindanao Conference pinaagi sa ilang paghimo og Health Expo and Wellness activity. Kini gipahigayon ni atong Oktubre 5 hangtod 6 sa Adventist Medical Center Valencia, duyog sa ilang pagselebrar sa ilang umalabot nga ika-25 nga anibersaryo. Kabahin sa ilang mga aktibidades mao ang paghimo og health lectures, health age scanning, body massage, vegetarian cooking demo, dental checkup and extraction, eye checkup ug uban pang mga libreng serbisyo. Pinaagi niini daghang katawhan ang napanalanginan sa ilang serbisyong medikal. Love That Binds seminar sa Bonifacio, Misamis Occidental mipahat og mga pagtulunan alang sa pagpalambo sa pamilya. Atong lantawon ang report. Duol sa 30 ka mga hamiling kalag ang gidawat ni Ginoong Hesus pinaagi sa Santos nga bautismo dinhi sa Tayaman, Bonifacio, Misamis Occidental. Sa temang Love That Binds, gisugdan ang Week of Spiritual Emphasis niadtong September 30 hangtod October 6, 2018. Ako nagpasalamat kung dako aron mawala akong kasalanan aron ako mga padayon og pag-alagad sa Ginoo. Diri privilege ko karong adlaw nga naka-attend ko sa lecture ni Pastor Serrano about family. Nag-remind sa amuha about love. Sa ngalan sa distrito sa Tambulig, akong gi-congratulate ang ato ang mga kaigsunan labi na diri sa Heavenly Bounties
fellowship sa malampuson nga seminar nga gihimo sa atong pinalangga nga kaning presidente sa South Philippine Union Conference, Pastor Wendell Serrano, nga naguluhan Love That Binds Seminar. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan mga kaibigan. Pinaagi sa pagtinabangay sa atong mga madasigon nga membro dinhi sa Tambuli District o pinaagi sa tabang sa atong buhi nga Diyos, nahimong magmalampuson ang maong programa. Alang sa Hope Channel South Philippines, kini si Closarlin D. Pala II of WMC Youth Media Ministries. Mga estudyante sa Mindanao Mission Academy na panalanginan pinaagi sa Week of Spiritual Refreshment. Aniya ang report. Mindanao Mission Academy has been blessed with a week of spiritual refreshment on September 10 to 15, 2018, with the theme, The Me I Want to Be, Becoming God's Best Version of You. The multi-purpose hall gets packed with students as early as 7 in the morning and 3:30 in the afternoon from Monday to Friday. These students are eager to hear the messages from the Lord through Brother Joseph Andrews from Ghana, West Africa. Then, a communion service was held during the Vespers worship in remembrance of the death of Jesus Christ and the hope He gave us, that in Him there is forgiveness. Indeed, the students were enlightened and 49 souls were brought upon the feet of Jesus, accepting Him as their personal Savior through baptism that happened during Saturday. The success of life, everything about it is prayer and the Word of God. He is calling us to watch and pray. He knows the reason why, and the reason is that it is through prayer that we'll be successful. Sometimes, where we want to be is not where we are meant to be. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." This week of spiritual refreshment reminds us that when we entrust our lives in the hands of God and maintain the identity that He has given us, we will become successful and we can be the best version of what He wants us to be. Kini si Jid Casanos, kaninyo Panimbaya. Kapin kun kulang 500 ka mga katawhan sa Sambuanga, Sibugay, midawat kang Kristo. Atong lantawon ang report. Pinaagi sa kinabuhi sa usa ka Korean missionary evangelist couple ug sa panaghiusa sa mga miyembro gikan sa nagkalain-laing iglesia, ang grasya sa Dios napahat sa daghang mga katawhan sa Sambuanga, Sibugay, pinaagi sa usa ka semanang Health and Family Bible Seminar. I'm cancer patient before die. Bank leader war stomach cancer before die. My sanitary home come every day Bible teaching, health message, lifestyle change, and then receive the Bible teaching, and then other church. Ang area coverage nila yung mga programa, gitawag na simultaneous crusade. Kaya dili lamang din sa Diplahan, apan naasay dito sa lain ng mga distrito, sama sa Bayog, Buog, Naga, Bato, ug sa Malangas. So dako kayo ng programa tungod kay kinigi sponsoran sa ato nga mga missionary evangelist gikan sa South Korea. Kalikayan nga dunay mga tao nga gahi nato pasabton, na po mga tao nga sayon ra mudawat sa pulong sa Ginoo. Tungod kay dili man kita nagakabig kanila. Sumala sa Jeremias 31 versikulo 3, ang Dios mo ay nagakabig kanila, dili kita nga mga tao. Busa sa among pagpanarbaho, doon na po lisod-lisod, doon na po sayon. Pero walay bugat nga dili magaan kung isalig nato sa Ginoo. Dungan nila gihimo ang maong seminar ni adtong Setyembre 16 hangtod 22 sa 7 ka distrito sa maong lugar. Naabot usab nila ang mga tao na andam moduol kang Kristo bisan pa sa sulod sa preso, kauban ang women's ministries sa maong distrito. Kulan man, kakulangan sa pasilidad o kapansanan, wala na himong babag aron sa ilang pagpadayon ug pagtambong sa maong programa. Kini nakahatag kanatog inspirasyon nga kung kita man nagkahiusa, walay bisan unsa man nga makababag sa atong pagserbisyo sa Ginoo.
Care group sa Negros Oriental nagmalampuson sa ilang himo nga harvest celebration. Aniya ang detalye. Human sa gihimo nga simultaneous crusade sa Greenfields Association sa Negros Oriental, sakop sa Siquijor Mission District 6, mikabat sa 58 ka mga katawhan ang midawat ni Jesucristo isip ilang personal nga manluluwas. Human niini, niadtong Setyembre 22, 2018, gihimo usab nila ang Care Group Harvest Celebration Extension sa Tara SDA Church nga mao'y hinungdan nga adunay nadugang napulo ka mga katawhan nga madesisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesus. Atong makita karon ang pagpadayon nga bautismo nga gihumalahan ni Pastor Eliezer Patricio ato nga president sa Negros Oriental Secure Mission. Samtang ang mga kaigsunan nag-awit aron sa atong mga bago nga kandidato sa bautismo. Sama sa ilang nadawat, bag-ong kinabuhi nga puno sa gugma, paglaom ug kalipay ang atong matagamtaman kung atong dawaton si Jesucristo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang himaya ug pagdayeg atong ihatag diha sa Ginoo. Salamat na usab sa pakikauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buing handom nga among gipadya kaninyo makahatag kanatog dugang inspirasyon ug makapalig-on sa atong pagtuo ug pagserbisyo diha sa Ginoo. As it is written in Ephesians 2 verse 10, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. This is our River Tudas. This is Gerard Yamit for News Plus. Yes, no, daghang kaayong salamat, Fitz, ug Aubrey, ug sa ato ang mga kapaglaom din no, nangapadayon og pagbuhat sa ulaton sa Ginoo, inspirasyon yun kaayo mo. Keep the faith ang ato ang temurang inanang karon. Ug mga kapaglaom no, if you notice, kami nagsulog yes. Green ribbon because this is our way of celebrating the Mental Health Awareness Month. Kay October is also celebrated that. In fact, October 10 is celebrated as the Mental Health Awareness Day. O minsahe na mo no katong whoever is kanang suffering or experiencing, please know that we are with you. You are not alone. You are special. And next week, mas matagaan pag ginatag emphasis, yes. diba? Ang kaninga celebration. Kay kani siya nga celebration. So, intro pa lang ni siya. In fact, atong mga kapaglaom dihan, no, we are here to celebrate your birthday sa birthday bulletin. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. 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 Pastor Rosario Kinarge, happy birthday. JC Masillones, happy birthday. Danica Karma, happy birthday. Lolet Buka, happy birthday. Lia Bombeo, Auntie Lea sa Talisaya, happy birthday. Happy birthday. Salurion, Hi, ma'am. Happy birthday. Dalman. Pare, happy birthday, pare. Raisa Kabahog, Saysay, happy birthday, ma'am. And Mama, happy birthday, ma'am. Ma, pagkaunang Farah Jane Baron, happy birthday. Court Maverick Alawi, happy birthday. Raijin Magluyan, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Requesting Aubrey and hindi na sa set. Si Aubrey birthday sa akong kauban ng news anchor woman. Yes, happy birthday po, ma'am. Lilia Pakibo, auntie, happy birthday. O, diba? Aubrey na ang cake happy mo. birthday. Yes. Sir Durano Sadia sa Turil Davao, happy birthday. And karon birthday ni Aubrey. Actually, atong 11. Atong 11. And duha ni ka cake. Duha ni siya ka cake. Gikan sa Panimbayaan sa EY Department sa North Central Conference. Birthday wish, Ay, caller. Birthday wish, Pray na lang daw niya. Ay, pray na lang Say, niya. blow your candles. Nakaduha ni kabuok. Yay! So, happy life! Wish naman sa imo, happy life. Happy life. Good And we have sa amo, kuya, ang sa'yo message. Si Ma'am Angel sa Panimbaya. Okay, happy life and good health and happiness. And please sa EY, padayon sa Kadasigon sa atong buhat sa Youth Department and behalf of Pastor Lagunday sa Youth Department. Thank you. Happy birthday. Yes, and we have a caller online. Hello. Caller, hello. Hello.
Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Sir, sa itong dubag sa itong Bible trivia question. Akong answer ma'am, buwas or both. Both. Boas. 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 Unsa itong tubag? Si Tanaw Boas. na to kung tama ba? Okay, tanan na to. Let's check. Open. Sorry, sir. Sorry, pero sir. thank you for Thank you calling for us. calling. Thank you for participating sa Yes, Bible thank you trivia. kayo. Happy Sabat. Sige, sa Okay, ating so mga muadto na viewers, ta sa thank atong you mga so greetings. much. Paunahon na to ang birthday girl. Of course. Ug Okay. sa iyang mastorya, diba? Thank you kayo, Panimbaya sa Kabuntagon family and AYS family. I really appreciate this family and wala ko nag-expect no yung pagpasulod lang diri. And happy Sabbath to all. Happy Sabbath to my family. Thank you so much. Yes, mga kapaglaom, no, another episode na po ang nahuman. And gusto na mo pasalamatan ang among mga sponsors, sa among bulak, si Ma'am Cara Guwapa Wahiman. kayo. And of course, Boss Rix and Ma'am Jessica Gonzaga. Good morning. Sila, Ma'am Grace and Sir Echo Filomeno. Good morning. Yes. Ma'am Linya Yes, Degoso and Sir oo. Maki Karoro. And next Sabat, atangan nato ang katong gihigayon nga Pathfinder's Day. Yes, Pathfinder's Day. Last week, ipakita to siya next Sabat. Mga kapaglaom, daghan king salamat sa pagkikuyog ka na mo. Ato ang kuno ng grasya gimaya nga sa langit, kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan, naghatag duang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Only on earth, live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa itong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! Happy Sabbath! Thank you, birthday, Aubrey! Thank you, ma'am. Birthday, Aubrey! Ma'am, happy birthday! Lumpia National High School Uswa, Uswa Youth and Uswa Brethren. Yes! Mga taga-Balingasag. Harmony will Mama, Papa.